human rights group sa Central Visayas na Balaka kung asa ihaya ang patayng lawas sa usa ka Subuanon nga nalambigit sa inkwentro sa mga NPA o militar dito sa Negros Occidental. Kayang ginikana ni ining maong bata nga nisulod pagka NPA mga katropa di na mudawat niya. Biya nahiubos mga katropa. Bisan siguro ay og mahiubos ta dawatan na lang ninyo intawin yung anak. Hayaan na lang dis inyo ha. Anyway, detalye ni ini mong balita sa Irodato pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, nabalakang human rights groups nga karapatan Central Visayas kabahin sa gingong plano sa Armed Forces of the Philippines kon AFP nga ipabiyahe ang mga patayng lawas sa Subuanon nga si Vince Francis Dingding nga nalabigit sa ingong armadong enkwentro tali sa mga militar ug NPA sa lungsod sa Kawayan, Negros Occidental. Matod pa sa grupo, nakadawat sila og impormasyon nga giandam na mga patayng lawas si Dingding alang sa transportasyon subay sa mando sa mga personay sa AFP ug kapulisan. Gidugang usab nila nga wala masayod ang funeral home nga nagkupot sa lawas kung asa kinidad una ug isugo lamang sila nga ibutang ang lawas rod sa usa kahon o Kuwait. Kinumduman nga nagpadala og suwat ang mga ginikanan ni Vince nga sila Romulo ug Rica Dingding nga gipatik sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga dili na nila kuhaon ang patayng lawas sa ilang anak. Sa maong suwat, giangyo sa pamilya nga si Capitol Site Barangay Captain Kili Quijada mo'y kontakon sa lokal kagamahanan sa Kawayan alang sa lubong sa ilang anak. Matud pa sa pamilya, gihimo nila ang mga desisyon aron malikayan ang dugang stress sa ilabi na kay padayon nga nagpaayo sa Rica batok sa sakit nga colon cancer. Apan gipangutana sa karapatan CV ang katin-awan ug transparency sa maong suwat, ilabi na gingong adunay mga miyembro sa AFP Visayas Command sa ilang panimalay atol sa paghimo niiya. Gipatay usab sa grupo ang paglaom nga dili himo propaganda campaign na padumala sa mga patayng lawas ni Dingding. Nanawagan usab ang karapatan CV sa mga otoridad nga daging ipahibaw kung asa daron ang lawas ni Dingding ug undangon ang mga lihok nga makadugang sa kasakit ug kapungot sa mga naulaw sa iyang kamatayon. Mga katropa, alang sa pagbahimsog sa panlawas, inumusan Fauna Plus Gold alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.